So karon guys, tuduan ta mo og sahon pagtanom og saging bitaw kanang street kayo og tubo inyong saging. Tara. Una na ato na sukdon daan og unsa kalayo kay naamong ginay spacing siya bitaw. Pareha ra gud nang magbulag mo sa imong uyab, kinahanglan na gyud nga naay space. Mao na ni atong gisuko do mga 2 metros kapin, pais na kay natamnan og saging. Pagkahuman na sugdan na natog bangag kay importante ganing bangag. What? Kuhaan po nato nagyuta dayon para mulalom siya bitaw. Lalom pa sa inyong gugma. Una natong saging ato na nang itanom. Pagkahuman nato nagamitag husnibel para apsay siya ba, hanay kay pagkatanuma ba. Grabe ang layout daw hanaw. Sweet to, mga layout ba. Ang importante gyud ani kuhaon gyud nato ang unsa iyang street bitaw para dili siya dali maluad bitaw og hanginon siya, di siya madali og luad. Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.